Pipila ka mga residente sa Barangay Buhangin proper sa Davao City ang may reklamo sa mga poste nga naghirig na daplin sa kalsada. Dugang detalye sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, nagpabiling mulo sa mga taga-barangay Buhangin proper sa Davao City ang mga poste nga gabok ug naghirig na. Gani nang hinaot ang barangay nga masolusyonan ang mong problema aron malikayan ang posibleng peligrong dala niini. Pila ka bulan na nga mulo sa mga residente sa barangay Buhangin proper Davao City ang pipila ka kahoy nga poste nga naghirig na daplin sa kalsada ug sa mga kabalayan tungod sa peligro nga dala niini. Dinhi sa usa ka subdivision, makita kining usa ka poste nga katumbahon na. Sumala kang Eden nga nagpuyo daplin mismo sa moong poste. Ikapila na matud pa niya gireklamo ang moong poste sa usa ka telco. Nakaduhan ako ka letter sa PLDT and then yung last time tong January mao to ilang pag response ani nga time kay niyon jud ko need na kog immediate nga action ani. And then ganian lang pud nila, pag ani nila mayon sila nga dili daw nilang poste. Ana lang. Nga na rapod sila mo deny. Then, ang mga taga Davao Light, niyon ko sila nga, delikado na mo kay sir. Every time nga kanang mukuan baka nang hangin-hangin niya. Sa Gunson, beto naman good akong pamilya diha, akong mga anak, akong mama niya. Ko delikado na kaayo. Mayon po sila, dili po daw ilang poste. Di kang kinsa day ng poste. Samtang, taibak sa lang usang higamit sa ubang residente sa naghirig na nga laing poste sa Purok Waling-Waling. Sumala kang Lloyd. Palisuray sa matud pa ang pag-agi sa mga sakyanan tungod sa mga nagbitay na nga mga kable. Nabaog na jud siya, sir. Mo na concern na mo kanang mag-park mig sakyanan and mo nang basig matumba siya ba. Susama sab ang kadlok sa residenteng si Nanay Luz. Kumuagi kini duol sa laing poste na sab nga naghirig na sa Purok San Lorenzo. Dapat yun unta, aksyonan dayon. Delikado maguni siya pag maana Labi na kay sigig hangin-hangin. Sumana sa mga opisyal sa barangay Buhangin, ikapila na sila nagsumiti og request sa Davao Light ug sa mga telco company aron matangtang na ang mga peligroso nga poste. Apan, daw gipasapasa ra matud pa sila. According to PLDT representative nga dili daw ilaha. So dito daw na sa Davao Light Company. Kung pwede pa lang gani nga kaming taga-barangay kung doon na pa may authority sa paggabas ni ana nganong dili good, pero listen mapug kaayo kay naabay ang mga wires din na ug mabutang pod sa peligro ang amo ang mga tao. Apan pagpaklaro sa Davao Light. Kanisang mga wires na ni or kaning poste na ni is actually dili sa mua sa telco ni siya. Gisulian sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa telco company. Apan wala pa kini mipagawas og pahayag. Hinuon gibutyag sa Davao Light nga nakig-koordinar na sila sa moong telco company. Definitely among team mo coordinate po sila ha kay if there's a need for us to put a kanang cross arm para sa mga telco butangan nato para masabitan nila. Kay numduman nga gipatuman na sa Davao City LGU sa miaging bulan ang anti-spaghetti wire ordinance aron mas mahanaay ang mga kable. Sara, gibutyag sa Davao Light and Power Company nga lakip ang mga lugar sa Barangay Buhangin sa pagpatuman sa anti-spaghetti wire ordinance sa Dakbayan. Gani aduna lang sila yung mga lugar nga gina-priority sa pagpatuman sa maong balaod. Sara. Okay, dagang salamat, Kent Abrigana.